kong buti. Huy. Ayaw, wasa na kaya takti ka. Wasa na. Ayaw, lagi ko pa. Pulso pa. Wasa na. Ano pa lagi? Klaro na, pre. Oh, klaro na. Nakusog may sigal kayo na ba, pre? Yes. Klaro na. Pagklaro ba? Oh. Asa ka no? Pre, usay trip na to ron, pre. Ingo siya, buhat ko no tagbintol. Guliran dako. Kamo di ka ning buhat? Kisip na nabakwas, nagsalig hapon. Kamo do. Kamong duhap. Taman doha. Ipotos ko na si Muha ron. Putos. Kakuha ba Ikaw pa kabaw ka na pre. Tugapon Ang na, panala. kisip na sulti hapon. Ikabaw ko pre. Ilansa de tani dito dito. Ha? Gusto na may limangon ni pre kay blue man eh. Kandi na pwede dito hug na largo de. Itagag gani butang ni bato. Dumasa ni ba? Kasi yung putulan eh. Ikaw nagbuhat yan, yabag ka. Buhat ani. Gira. Dai ba tarbuha ba? Buhatan na ninyo. Asay utok nimo. Kadako ani kahoy. Imong kanan aning murag langge-langge. Kumoto na itong buhok. Giyata Ayaw, arid. Ayaw kay presesa sa imong mata ba. Ari, Nadako imong ari, mata, ari. nadako imong. Are rin lunita. Giyata ka. Muram nagtabanog yung tao na. Grabe, ito lagi ron. Bintola. Dili nylon. Sopak. Nylon. Don't move. Ayaw kog buti. Nylon. Dama ni dawan siya no? Ayaw gi kog buti. Di ta tagano ano. Ay kung bitaw eh. Muram po kaka-action gabi eh. Dali ana bay kay magdali ta. Ang namatay naman siguro ka nga. Ikaw naman napalig-alig rin namatay ka. Sus! Giyata kita ba? Tubang nga magigata. Huy! Ayaw, wasa na kaya takti ka. Wasa na! Ayaw, lagi ko pa. Pulso pa. Wasa na! Ano pa lagi? Mapatol kung balik ron na patay ka. Buto ng naong numero. O mga agad! Bindas nagtaanta sa atong bintol! Bukod ang taga! Kaya para paniod to! Sudyan na sa amo! Dinilapot ko! Lapat akong ulo! Don't move! Don't move! Ayaw na cool! Alihan ako. Ali, B, C, D, E. Alihan ako. Sweet music, sweet music. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and give me some sweet, sweet love. Sweet, sweet love, yeah. Everybody here can say. O mga gan! Wa matay kuwas bintol ron, zero. Manugba lang sa tagbula ron. O mga gan! Tuhog na itong bula sa stick. Pre! Pre! Ikata! Ikata! Ano yun? Huwag na itong kuhan eh. Pabot na isa, pre! Pabot pa! Ayay! Hindi nga, pre! Ha? Sudane! Sudane! Oh, sudane lagi, Nick! Are you sure? Bili ba? Yeah! Pre, paklaro na, pre! Oh! Klaro na! Nagkusog may sigal kayo na ba, pre? Yes! Klaro na! Pagklaro ba? Oh! Asa ka no? Iwan ito! Salmonete! Iwan ito salmonete! Impis alimangis! Salmonete oh! Naku oh! Buka na down! Buka na! Darap! Ibutang din salmonete! Nakuha sa pinulol! Pila ko buhok! Papamili ba ka na eh? Sos, kiatay! Pag single naman eh!
Di man iti pampapinili. Kini usa. Usa mo lang gyapon no. Buka na mga gaon. Takos. Pusing. Wana. Pagdali na pre, sinugba pre. Oh, wait. Kapit na eh. Kapit na na. Oh, mga gaon. Nahog akong sinugba. Hindi na ba? Ah, tira. Kuhaan to kihoy. Narbis-bis with kiyo. Tingnan. Kiyo. Bidyan, bidyan. Tira. Oh, mga gaon, mga gaon. Mga gaon. Wala ni tingugay kay grabe pamahawa dito sa panihapon. Tulo ka buklatangan. Ano ba? Pamahaw pangog to. Ah. Lo. So grabe ng kauna mga gaon. Murag madyong oy. Ha? Sige ana logo ba ka na murag kuan ba? Papas asa Karon, wala na sardinas. Wala po bula. Isuyok sa dukot ya. Kami na ko agaon. Wala counted plus Paul. Ha? Robo na kayo. Robo, kamot. Na murag ikuan sudan. Ha? Ikuan sudan. Asa ka ta dadat. Mga agi na Ginoo. Matay pre grabe naman na pre. Di na magamhatay pre. Tanawa ko nung tinaw pa man sa nasa ning atong gikanan pre. Bufog gamay ba? Ha? Bufog gamay. Napayumang dong. Wag ka ano? Pamagan! Ladies na! Hurta mo sudan!